Ang atong Bible study karon mga igsoon, dili ta magabasa sa Mateo kapitulo 22. Atong lesson karon, atong ibalik ang inyong una dito sa mga previous nato sa mga nauna nato nga pagtulong ang mga lessons. Unsa bay purpose o function sa atong pagtuo, pagpahimuot sa Dios, di ba? Mauna nga bisan asa karon ang tao unsa mang grupuha ang iyang giapilan nga tinuohan sa Kristyanismo, ang iya yung tunong-ana pagpahimuot sa Dios. Amen. Oh. Dapat kay nabasa man na nato dito sa atong text sa 2 Corinto kapitulo 5 sa una nga buhi man ta o patay, mga tubang ta sa hukmanan sa Ginoo, unya ang atong tuyo samtang buhi ka o bisan pa ang atong kamatayon, ikapahimuot sa Ginoo. So di ay ang atong pagbaton sa pagtuo, pagpahimuot sa Dios, kay kung walay pagtuo, dili mahimo ang pagpahimuot sa Dios, di ba? Hebreo 11. No? Dili mahimo ang pagpahimuot sa Dios kung walay pagtuo. So ato pa tanan natong actions, tanan natong desisyon, tanan natong choices sa kinabuhi, kanang tanan mahimong makapahimuot sa Dios kung kana tanan pinasikat sa tong pagtuo sa Ginoo. Amen. Gingon diha sa laing bahin sa Colossus 3 siya dato nga whatever you do in word and in deed, no, sa bisan unsang natong magabuhaton sa buhat-buhatan tanan sa ngalan sa Ginoo. Unya ato nagitun-an natong last Sunday unsay ibot ipasabot anang in the name of the Lord, di ba? So ang meaning diay sa in the name of the Lord is by the power and authority, okay, of the name of this name, di ba? Imong gigamit ang power and authority niya. Diha ka sa iya nag-invoke, no, gigamit nimo ang iyang power and authority kay sa imong problema wala kay power, wala kay authority. Oh, yang isa pud ana is nagrepresent ka sa iya. Imong gibuhat ang buluhaton nga gihatag niya. So dili na imong kaugalingong buluhaton, kundi dili iyang buluhaton. Ibuhat nimo ang iyang kabubuton. Karon mga igsoon, tanan man gyud ni closely related man tanan ang pulong sa Ginoo. Para man konektado ron na sila tanan. Kini karon atong tun-an, may tungod kini mga igsoon sa sambingay sa kumbira sa kasal. So basahon nako kung abli na ninyo yung Bible ninyo diya sa Mateo kapitulo 22 ug ang pagbasa ana gikan sa 1 padung sa 13, although giparagraph na siya sa mga Cebuano Bible gitaman sa 14. Kanila nito misulti sa Hesus pag-usab pinaagi sa mga sabingay nga nag-ingon. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghimog kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. May tungod kini sa hari nga naghimog kumbira sa kasal, may tungod sa iyang anak nga lalaki. Asa man ni gipakasama, may tungod kini sa gingharian sa Dios, sama daw ni nga kahimtang. Verse 3 ingon din na, og nagsugo sa iyang mga ulipon sa pagtawag sa mga dinapit sa kumbira sa kasal. Unsay gisugo niya? Manawag og mga bisita para sa kumbira sa kasal nga iyang ihimo para sa iyang anak. Unsa may respond sa mga gipanagtawag? Apan nagdumili sila sa pagtambong. Na malibad ang mga gi-invite, may tungod ka na sa pagtuo mga igsoon. Doon na yung mga tao nga mituo sa mensahe, sa gingharian sa langit, doon na sa mga tao nga wala matuo. Mo katong mga namalibad, katong wala matuo. Wala sila modawat sa gospel. Verse 4, og nagpaadto usab siyang uban pang mga ulipon nga iyang giignan. Ingna ang mga dinapit. Nagsugo na sab siya og lahi pagyud niyang mga ulipon. Og ang iyang tugon mao kini, igna ang mga dinapit. Tanawa, nahikay ko na ang akong kumbira. Naihaw na ang akong mga baka. Og ang akong mga nati nga pinatambok og andam na ang tanan busa pangadto na kamo sa kumbira. So prepared na ang tanan para sa maong kumbira. Pero lagi katong una nga mga gipang-invite kay mga una nga gipang-dapit kay kuan man. Nanglibad man. Pero di man pwede nga idayon ang kumbira nga wala may manambong. So nang-invite pagayon siya. Ipadala pagid niya ang dugang niya nga mga servant aron mang-imbitar. Inaana daw ang gingharian sa Dios. Mao na nga sige pagid ang wali. Sa pagsangyaw, sa may balita nga ang mga tao mutuo unta. Sige pagyud ang mga tao ginaimbitar diha sa gingharian sa Dios. Nga mutuo kaniya. Sige sa mga tao daghan pagpud ang namalibad.
Sige lang, padayon lang gyapon ng pagsangyaw. O matud pa dinhi, balikon ako, andam na ang tanan, busa pangadto na kamo sa kumbira. Mao ni ang invitation. Ready na ang tanan. Ang manambungay na lang, mao ang kulang pa. So ang ginharian sa langit, ready na unta. Galing lang nakulangan ba ang Ginoo sa malugay sa langit. Verse 5, apan ang mga dinapit, wala lang manumbaling niini, og nang lakaw, tinuon sila. So, ako rin gyapon nagpakita og mayo nga response. Kulangan pagid gyapon ang Ginoo. Usa paingon sa uma, ang usa paingon sa uma, ug ang usa paingon sa iyang patigayon. Unsa may buti pasabot ani? Nagatiman sa ilang personal ug kaugalingong ambisyon sa kinabuhi, sa pagpatunhay sa kinabuhi, sa pagpaningkamot. Ha? Gusto sa tao nga, di mo ko ganahan ang gi-offer sa gingharian sa Dios. Kining kinabuhi nga gusto nako, muning ako. Gusto ko magnegosyo, gusto ko mag-umaana. Pero kini siya nagatumbok sa kaugalingon natong pagpatunay sa kinabuhi. Our own ways, atong kaugalingong pamaagi para manindot atong kinabuhi. Samtang ang Dios nangimbitar para tagaan tag mas nindot nga kinabuhi. Amo ang kinabuhing dayon, pero ang mga tao dili ana. Dili sila. So namalibad, ang uban nasa paingon, ato silang uma. Ang uban sa paingon sa ilang mga negosyo. Verse 6, samtang ang uban na nagdakop sa iyang mga ulipon o gidagmalan o gipampatay sila. Pamatay sila. Ang uban pod, ang ilang gibuhat, ang mga sinugo sa Ginoo, ila hinong ipangdagmalan o ilang gipampatay. Mao na diha. O kini naagid ni siya ang persecution o palutos. Ang uban, di lang manumbalik. Pero na'y uban. Na, di ba? Magkita diyan, ay magwali. Ang uban, di lang manumbalik sa wali. Pero ang uban po, nangatake sa magwali. Ipasipadaan ang magwali. Giaway ang magwali. Di ba? Pero ang tuyo, maginunta sa magwali, sa atong Ginoo, nga ang mga tao masayon, may tungod sa iyang imbitasyon sa iyang kinarian, nga nag-andam sa eternal life, nag-andam sa bindot na kinabuhi, sa iyang kinarian, sa bugong langit o bugong yuta. Pero ang mga tao, dili mo to. Although doon na sa uban na magwali, nga ang ilang tuyo sa pagwali. Pero kini naghisgot manggod ni sa mga magwali nga tinuod ng mga magwali sa Ginoo. Verse 7, ang hari nasuko o gipaadtuan niya sa iyang mga sundalo o gipapatay ang maong mga mamumuno o gipasunog ang ilang syudad. Og siya miingon sa iyang mga ulipon, andam na ang kumbira sa kasal, apan dili tapos kadto mga dinapit. Igna niya ang mga sulugoon niya, andam na ang kumbira sa kasal, pero ang mga dinapit dili tapos. Wala problema. So na yung problema, kaya naan niya ini worthiness na ay may pagkatapos para makatambong dito sa kasal. Verse 9, busa pangadto hinuon kamo sa kadalanan, ug bisan kinsay inyong ihibalag dito, dapitan ninyo sila sa kumbira. Gilugwayan pagyod ang pangimbitar. Karon wa nay pili. Bisan kinsa, mato pa dinhi. Pangadto kamo sa kadalanan ug bisan kinsay inyong ihibalag dito, dapitan ninyo sila sa kumbira. Kanang mga ingon ana, makita nimo na siya nga ang Ginoo iyan ang gi-open para sa tanan. So dili na exclusive para lang sa mga Hudyo ul kanang ibabaw at pero sa mga Hudyo, di ba? Unta dabi kay wa man, failed man sila. Mao na nga gi palakdan pagid sa Ginoo sa tibuok kalibutan, mao na nga hintil og mga Hudyo invited na tanan. Kita kay naman ta sa mga hintil. Apil ka ani. Ingon na ginawa na pili bisan kinsa na. Dayon verse 10, og ang mga ulipon miadto sa kadalanan ug ilang gitigom ang tanan nga ilang gihibalag. So magka ni sila nga mga kalidad, maadto pa dinhi. Mga dautan ug mga maayo. Ug ang kumbirahan sa kasal na puno sa mga dinapit. Sambingay diya niha. Itigom nila ang tanan nga ilang gihibalag. Ug ang tuwa didto maayo ug mga dautan ug mga maayo. Tingali mo ingon mo karon nga ang uban bitaw, kaya itong musiba, makakita sa atong masaway. Kailan ka musiba? Ang uban sa misig pamili, sa pagkataan ni mo apil kay ato ta dito, kay kita tagalan sa akin. Maayo na tanan nga tanan naon, pero bisan asa ka, naagit tanan na dautan. Naagit kay kasaway. Mato pa din apan sa pagsulod sa hari,
Napuno man ang kumbirahan. Apan sa pagsulod sa hari aron sa pagtan-aw sa mga dinapit, nakita niya didto ang usa ka tawo nga wala magsulog og bisti alang sa kumbira sa kasal. Napuno na tuod ang kumbirahan sa kasal, pero ang nanambong naamay ni apil ni tambong nga wala man siya magsulog og bisti alang sa kumbira sa kasal. Karon mao tay nagkuha sa atensyon sa hari nga mao'y tag-iya na atong maong kumbira. Mao'y pangulo na itong kumbira nga siya nang imbitar, nagpa-imbitar. Iyang giduulan, matod pa niya. Niingon siya kaniya, Migo, naunsa ba nga misulod ka man din nga wala magsulog o bisti nga angay sa kasal? Importante di ay ang bisti ato. Karon, kadto nga okasyon, doon na siya requirement nga kinanglan ang bisti ato muhaom dito sa kasal. Kanang word bisti nga angay. Nagbisti to siya, pero ayang bisti, dili, angay siya kasal. Nya nitambong siya. Kana bitong pagbisti nato mo man ipagpakita sa atong respect, di ba? Sa atong gitambungan. Kung unsay atong gitambungan, nagbisti ka nga maghatag og respeto diha. Dapita. Unsa man kaha ang desisyon? Verse 12. Og siya miingon kaniya, Migo, naunsa ba nga misulod ka man dinhi nga wala magsulog og bisti nga angay sa kasal? Og ang tao wala makatingog. Kay guilty man siya. Na, uy, tingnan mo man sulod, di ba? Kung naami daw kay mabuhat nga dili sakto, matukan ba ka? Di ba? Matukan ka, uy. Pag atubang nimo, murag di ka gyud ana. Wala gyud kay ikasukol. Tukan ka diha. Now, verse 13, og ang hari miingon sa iyang mga sulugoon, gapusan ninyo siya sa tiin og kamot, ug ilabay ninyo siya ngadto sa labawng kangitngitan sa buwa. Hindi basta-basta nga kasal, kay ipagapos man ang wa ng karong o bisti, wa ng bisti sa angay, sa kasal. So kini nga kasal, hindi basta-basta. Kay wa man ingon nga gawas, abog lang. Gipagapos, o gipaitsa, gipalabay ngadto sa labawng kangitngitan sa guwa. Dito ang mga tao managpanghilak o managkagot sa ilang mga lipon. Uy, naade silot. Ang mga tao na musulod sa kasal na dili magbisti o bisti na angay sa maong kasal. Kang kinsang kasal, anak sa hari. Kinsa maning anak? Adto ta mga kaigsunan sa Nadayang Kapitulo 19, versikulo 9. Ingon din na, o ang manulunda miingon kanako isulat kini. Bulahan ang mga gipangdapit ngadto sa panihapon sa kasal sa kordero. O siya miingon kanako kini mao'y tinuod nga mga pulong sa Dios. Kaning gisgutan sa Ginoo nga sambingay dinhi kasal sa kordero. Kinsa man ning kordero? Kinsa man ning kordero? Unsa may pamatuod sa kasulatan? Dinhi anita sa Juan Kapitulo 1. Atong ilailahon kinsa ning kordero nga mao'y gakaslon. Juan Kapitulo 1 versikulo 29. Ang kordero nga mao'y gakaslon niini nga kasala di panghimatud-an diha sa Juan 1:29 atong ilailahon matud pa og sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Jesus. Kinsay nakakita? Si Juan nga magbubunyag. Nakita niya si Jesus nga nagpaingon kaniya ug siya miingon, tan-awa mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. So kani di ang kordero nga mao'y kaslon nga mao'y anak sa hari diha sa sambingay, mao kini si Jesus. O kini siya mao'y kordero nga magakuha sa sala sa kalibutan. Ang pangutana kinsa man ang iyang pakaslan? Atong susipon mga kaigsuonan dinhi nga makita nato kung unsay isulob. Tanaw nato versikulo 6 magsugod. Unya nadungog ko ang daw tingog sa usa ka dagkong panon, sama sa kagahob sa daghang mga tubig, ug sama sa kagahob sa mga makusog nga paglipak sa dalugdog. Nagsinggit nga nag-ingon, Hallelujah! Kay nakahari ang Ginoo nga atong Dios nga makagagahom sa tanan. Managhugyaw o managsadya kita o ihatag ta kaniya ang himaya kay ang kasal sa kordero nahiabot na. Kini gipadayag nga mao kini mahitabo sa umalabot.
Og ingon ini ang dagway sa celebration, gi-describe sa inani ka mubo nga description ang mahitabo sa umalabot. Kini mahitabo ini balik ni Jesus. Nga matuman kini nga matud pa ang kasal sa kordero nahiabot na og ang iyang pangasaunon nakaandam na sa iyang kaugalingon. Diyon sa man sa iyang pangasaunon pag-andam sa iyang kaugalingon, verse 8. Og sa pangasaunon gitugot ang pagbistig lino nga manipis, masidlak ug mapudli. Unsay gitugot nga mao ibisti sa iyang pangasaunon? Lino nga manipis, masidlak ug mapudli. Unsa maning lino nga manipis, nga masidlak ug maputi? Maadto pa dinhi kay ang lino nga manipis mao man ang mga matarong binuhatan sa mga balaan. Diyan nimo masabot nga ang iyang kapangasawon ang mga balaan nga maoy magabisti sa lino nga manipis, masidlak ug maputi. Kinsa iyang pakaslan? Mga balaan. O giunsa sa mga balaan pag-andam sa ilang kaugalingon aron mahimong takos sa maong kasal. Gitagaan sila pagtugot nga magbisti sila lino nga manipis, masidlak ug maputli. Unsa na siya? Kana siyang lino nga manipis, maputli ug masidlak, mao kana siya ang matarong binuhatan. Gitugot nga isulob na sa mga balaan. So dili sinners ang pangasawon sa Ginoo kundi saints. Ang mga balaan mao ni 2 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 19. Apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios nagapabilin sa pagbaro nga nagadala ni ining marka sa timbre nga nagaingon ang Ginoo nakaila sa mga iya. Busa nga bisan pa ang tao karon ingon dali nga ako nakaila ko sa Ginoo. Ang importante nailahan ka sa Ginoo. Kaya ang Ginoo nakaila sa iya. Bisan ang sao na to angkon nakaila na to ang Ginoo kana kaila man ako na siya, kaila na ako na siya. Nya resulta katong giangkon nimo nga kaila nimo di mo kaila. Kaya ingon pa sa Ginoo dito sa Matthew City. Pahawa kamo kanako, wala ko kamo ikaila. Pahawa kamo gikan kanako mga mamumuhat ug utan. Pero nakatanungan mo lang sila, naningon mo sila nga Ginoo. Nag-ayo kami pasakiton. Gamit imo alam. Pero kinsa ang mga nailhan sa Ginoo nga mga iya? Naa, 2 Timoteo 2:19. Ang Ginoo nakaila sa mga iya ug ang matag usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Aron nga i-recognize siya sa Ginoo nga ang Ginoo nakaila ug kaila siya sa Ginoo. Mao na karon mag-igsuonan nga kita kung ato gyud palandungon og maayo karon unsa ba kita ka seryoso nga motambong sa kasal sa Ginoo? Kung mismo tag nagpagtuo ba? Unsa kita ka seryoso nga nagtuo ta sa Ginoo? Ato pag ginang gitinuod nga nagtuo kita sa iya buti pasabot gituuhan gid nato ang iyang imbitasyon. Kay kining imbitado sa kasal niya, mao ni iyang kapangasawa nga mao ang mga balaan. Unya gitagaan niya og katungod nga gitugutan niya nga makasulod sa bisti nga maputi, manipis ug masidlak nga mao'y takos nga bisti sa kasal kay ang dili magbisti ana nga bisti. Mao katong iyang ipagapos nga giignan niya dito sa sambingay nga. Ligo nga nung gisulod ka man dinhi nga wa ka magbisti sa bisti nga angay sa kasal. Sa ato pa, dili ito ang iyang bisti, lino nga manipis, masidlak ug maputi. Mao tong nagdesisyon ang hari nga gapuson siya. Ug ibalabay sa lawas. Sa dapit sa kangito. Nga hindi itong dapita magkakagot ang mga ngipon mao na nga kanang impierno nagingipon ang tao nga makaya. Kaya sumikabot niya kung may ngipon. Nga mo may hinuna nga magkagot ang mga ngipon. Di ba? So kana maula may description mga igsuon sa linaw ng kalayo nga unsa ka lisod ang kinabuhi diya kay makagot ba yung ipon sa tao? Unsa ka seryoso kani ang atong pagdawat sa bid sa Ginoo sa iyang invitation. Ang iyang invitation na umaabot nga kasal. Kasal gini sa akong anak. Apil ka mo, kay giandam na. Ya di man ni kay kaon rin ni nga kasal. Ang kakanindot ani kay ang giimbitar sa kasal mo puyo uban sa kinasal kay maumay pakaslan. Di man ini may tungod sa kaon, kumbira mo di kini nga mahimong kinabuhi sa wala nay katapusan. Ang tanang invited makig-uban sa pamanhunon sa wala nay katapusan.
Kaya ang pamanhunon mauman ang Ginoong Jesucristo nga nagwagtang sa atong masala. Una nga karon kung moabot ta nga magtuon ta mahitungod sa pagkabalaan, mahitungod sa pagkabag-o sa atong pagkatao, pagkabag-o sa atong attitude. Sa na attitude, mental state, ang atong pagbati, ang atong panguna-una, ang atong gawi sa kinabuhi, di ba? Ang atong pagdesisyon, kung usbo na, kung maghisgot na, kinahanglan mausap ka, tungod na kay kinahanglan, magbisti ka, bisti nga amay sa kasal. Dili, pwede nga, mutambong ta dito niya, dala ragyapon na to niya atong pagkatao. Ngayon ani. Dili pwede. Kaning atong pagkatao karon kanang imong pagkatao, kining atong pagkatao kana tanan, kanang inyo panamin kani mo unya pamuli ninyo. Tanawan ninyo mo na ba nay pasudlon dito sa gingali at sa langit, kanang imong batasan, kanang imong kinaihan, kanang imong inilisan, kanang imong grooming sa imong kaugalingon, mao na ba ginay ekspresyon sa tinuod nga balaan. Di magkamakaingon ang Ginoo nagtan-aw man sa kasing-kasing, wala man sa gawas. Kanang imong nasa imong gawas, refleksyon na sa imong kasing-kasing. Mao na quality sa imong kasing-kasing. Kanang itong reason nga ay ang outward look dili na particular Ginoo na ang tao ray ko na kani mga tao gud ginawayo. Unya bias ang tao kay kung kinsa lang tong ganahan nila una sa ilang daigod. Kung unsa na ilang personal nga mga preferences, wala na ilang basihan. Di ba? Mao na biases na to itong mga tao sa atong mga personal preferences. Pero sa Ginoo dili na. Na may standard ang pulong sa Ginoo. Di ba? Mugawas na ang ato mga personal biases. Ato na ta sa standard sa pulong sa Ginoo. Kaya ang Espiritu sa Dios mo na mutudlo sa ato nga kanang atong pagkatao sa atong kinasuluran nga mo reflect sa atong bula maugid na ang instruction, guidance sa Espiritu sa Ginoo nga atong natun-an sa iya mga pulong. Dili ta maka maingon na nga ay sa ila. Kanang kung nila matinuan, sobra kayo ng Ginoo. Sobra na nga sila. Mga kaigsunan, pagpahimuot si Ginoo ang importante. So wala ko siguro yung maghinubra pagpahimuot si Ginoo. Personal na nga, individual na mga tubang sa ang tao sa Diyos. Kung sa di ay ang tao nga patambungon dito, kinahanglan magsulob siya o bisti nga angay sa kasal. Kung sa itong bisti nga angay sa kasal, lino nga manipis, masidlag o maputi nga unsay equivalent ana ang mga matarong binuhatan sa mga balaan. Saint man busa na ay karakteristik nga angay sa gitawag nga saint. Amen. Saint ang tawag ko niya ang iya mga karakteristik nga magawas di mo attitude nga gawas di mo. So kung saint mao na nga kay panlaan kam na sa Dios mo nang giingon dinhi mag-igsunan sa 1 Peter chapter 1 verse 6. Ningon diha, pagbalaan ka mo, kay ako balaan man. Ang imong pakaslan, balaan. Ang imong pakaslan, pasidunggan nimo pinagi sa bisti nga imong gisunod. Kanang kasal sa kordero, nga atong tambungan, nga kita pag-i-invite nga mo tambong sa kasal, kita pag-i-pagsawoon di ay, pagkatubag na to dito, kinahanglan mapasidunggan na to siya sa atong gisunod. Balaan siya. Kinahanglan balaan sabta. Kinahanglan mo fit na. 1 Peter chapter 1 verse 16. Kaingon sa naisulat, kinahanglan ka mo magmabalaan kay sanglit ako balaan man. Mao biya na dapat haong oy. Ang imong pakaslan balaan, nya ikaw nga magpakasal sa iya dili. Di na pwede. Kinahanglan takos gyud. Mao to nga kadto bitawng giimbitar sa kasal ni sulod dito magbisti sa kasal dito sa Sambingay. Bigong anong yun, noon sa bang misulod ka man, ngawa ka man magbisti sa bisti nga angay sa kasal. Gapos, di pagawa. Seryoso ka na nga kasal, kay di basta-basta. Dako ka yung konsekwensya. Gapos dito pag hindi itsa sa mangit-ngit nga dapit, sa buwa, nga diin magkagot ang ipon sa mga kalag nga tuwa dito. Pasalamat ta sa Ginoo, kini atong pagtuon karon para makatuntang tanan. Wala pa sa ato dinhi naka-perfect ani. Amen. Tanan ta din hinagtuon nga makamao kita pagsulod na ani. Nga moangay sa atong pagkabalaan. Kana bitang word nga Christian, dili man gyud kana maoy word nga tawag sa Dios kana to. Di kana nga terminology kana nagsugod lang kana gitawag ang mga magtotoo dito sa Antioch, pero sa history na ang word nga Christian gi-embrace na lang kana sa mga tao nga nagtuo kay Jesus Christ.
pero dili gyud kana mao ang proper nga description para kanato nga mga nagtuo sa Ginoo. Ang ginatawag sa Ginoo kanato saints. Pero kanang Christian gitawag na lang kana nga murag bugal-bugal. Gibugal-bugal lang ang mga tao nga nagtuo sa Ginoo. Niya ginawat na lang sa mga tao kay giisip nila nga worthy sila nga bugal-bugalan sa ngalan sa Ginoo, pero dili gyud kana koy pinakatawag sa Ginoo. Kapila kana nasulti sa Biblia. Kay isa ra gyud. Una nga gitawag ang mga magtutuo dito sa Antioch nga Christian. Kinsa may nagtawag? Ang tao o ang Ginoo? Ang mga tao nga nagtanaw kanila, gitawag sila nga Christian. Pero ang tawag sa Ginoo sa iyang mga katawhan, saints, mga balaan. Kay iya kitang gibalaan, pinaagi sa iyang dugo, pinaagi sa iyang Espiritu Santo, pinaagi sa iyang bulong. Muna ang iyang ituloy sa kasunod. We are saints. Muna giingon to the saints of God. Ang mga apostolis gasulat din na to the saints of God, to the saints of God. Kung basahon nimo ang letter sa mga apostles, na anak. Pag-abot nimo sa pinadayag, na may Christian nga gipakas lang sa Ginoo. Christian ba ang gitawag nga gipakas lang niya? Saints. Amen. Mga balaan, busa. Kini karon nawala na kita sa insakto kay ngano Christian naman ta. So, ang Christian lain-lain. Di ba? Pero saints, kung dapat ibalik nato ang atong panguna-una sa insakto nga tawag sa Ginoo kanato that we are the saints of God. Kita ang mga balaan sa Dios aron makamao kita nga naay bala kan kinaiyahan, naay gawi o kinabuhi, naay attitude nga angay sa pagkabalaan o sa pagkabinalaan. Mao na nga dili na dahil nato na ikatingala kung tudluan ta sa pagkinabuhin bala. Kay mga ginalaan naman ta sa Dios, tudluan din ta. Ang anak sa hari, tudluan nga mahimong magkabaton o kinaiyahan o gawi o kinabuhi o pamuna-una nga sa prinsipe o mahimong harianon nga pamuna-una. Dili katong kumon nga pamuna-una. Di ba? Niya anak ka sa hari o niyang imong pangisip dili pangharianon. Dili na pwede kinahanglan ang training nimo harianon. Ang imong pagkaon harianon. Kay prinsipe ka man, prinsesa. Ang but ipasabot nila, saints man kita sa Dios. Pangasauno niya, pahaom dapat ang atong huna, ang atong kinabuhi, ang atong gawi, ang atong pagkatao diha sa atong estado. Kung sa atong estado, saints. Mga kalawan. Lain ora kayo no, kung yung ka nga, dapat kay Christian kita, ingon ani kita, lain-lain ang version sa Christian, mga iso, lain-lain. Na Pentecostal Christian, na Baptist Christian, na Roman Catholic Christian, na SDA Christian. Ano pagkataghan sa version sa Christian. Pero ang saints, isa ra gyud na dito sa langit, isa ra gyud na ka saint, isa ra gyud na ka version dito sa langit, isa ra gyud na wa na lain. Ingon lang Ginoo, pagbalaan kamo, kay ako balaan man. Di ba? Basahon na ito palit din kaya naaman din yung ingon nga amahan. Kaya gitawang mo din yung amahan. So, ang anak, iwat sa amahan. Harianon mo na ito amahan. Muliwat ka, musunod ka sa iya. Mo ito pa dire, 1 Peter chapter 1, verse 17. O kung siya ginatawag man ninyo nga amahan, siya nga maoy pagahukom sa matag o sa katao sa walay pinalabi, sumala sa iyang binuhatan, nan panagawi kamo uban sa kahadlok sulod sa panahon sa inyong panimuyo, ingon nga mga dumuluong dinhi sa iyo ta. Lahi gyud dapat ha. Kay ang atong gitawag nga amahan, abalaan nga amahan. Mauna siya nga makita dapat sa atong pagkinabuhi sa atong paggawi. Kadaghan sa gitulo din pagingon nga peculiar kita, peculiar. Amen. Naigiya sa Tito, no? Nga sulat ni Apostol Pablo ng Tito nga ang mga anak sa Dios gipakamatyan kita niya, gibalaan kita niya aron mahimo kitang iyang katawhan, peculiar nga mga tao. Amen. Tito kapitulo 2 verse 13 o 14. Ang verse 14 ingon nina nga mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato aron paglukat kanato gikan sa tanang pagkadautan. Ano bilukat ka tanya para mahimutang saints, para mahimutang binalaan. Og sa pagputli, tanawa, alang sa iyang kaugalingon og usa ka katawhan nga mahimong iya gayud.
nga mga masibuton sa maayong binuhatan. O di ba? Naali atanan. Ang imong pagkamasibuton sa maayong binuhatan, tungod ka na sa imong pagtuo kang Ginoong Kristo nga sabtan nimo nga balaan o gibalaan ka na niya. Kusa lahi ka na. Ingon pa sa verse 14 sa Tito 2, nga kanato aron nga mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato aron sa paglukat kanato gikan sa tanang pagkadautan. Dili basta-basta gihatag niya iyang kaugalingon para kanato kung sakripisyo aron lang lukaton ta sa pagkadautan. O sa pagputli, di ba ka na pagputli? Ngayon ang pagbalaan? Sunod, alang sa iyang kaugalingon sa usa ka katawhan nga mahimong iya gayon. Sa English ana, peculiar people. For unto him, a peculiar people. Mga tao nga iya gayon. Nga mga masibuton sa maayong binuhatan. Ato kanunay kapugi naa sa mga maayong binuhatan. Pagtanaw nga maayong tukma ang atong mga buhat, dili nga maayong binuhatan nga pakitang tao. Maayong binuhatan nga tungod sa espiritu nga naa sa atong sulod nga nagamando ka nato nga angay sa atong pagkabalaan. Munang dili na lang ta mangutana nganong ang iring mumiyaw kay iring gid na siya. Angay na sa iyang pagka-iring, lisod sad kung ang iring mo aw-aw. Kanang aw-aw angay ra na sa iro. Unya lisod sad kung ang iring mungulob sa mas leon. Di gyapon pwede na. Pang leon ra na. Amen? Oh, ang mga balaan sa Dios na apoy para ana nila nga angay sa ilang pagkabilalaan. Amen. Hallelujah. God bless atong tanan. Diya kataban mga Iso.